Panahon sa takdanay. Naapoy takdanay sa palay, nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw nga mahimong makatakod sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay garekomenda sa Joy Antibac nga naay kahong sa safeguard. Mutangtang sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa gikan-an, pag Joy Antibac nga naay kahong sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit.